Gitigom sa LTFRB-7 ang mga operator sa bus ug mga minibus aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero nga mobiyahe panahon sa kalagkalag. Ano ang detalye sa report ni Alan Domingo? Gibutyag ni LTFRB-7 Regional Director Eduardo Montealto nga 70% na silang andam so maabot nga kalagkalag diin padayon nilang gihanay ang malakang aron masiguro nga hapsay ug luwas ang mga pasahero silang biyahe atol sa kalagkalag. Gitigom sa ahinsya mga operators sa bus diin gipaniguro nila nga matuman ang lagda sa biyahe. Pinaagi sa pagsiguro sa roadworthiness sa mga sakyanan. Gawas sa kalig-on sa mga sakyanan gikinahanglan usab nga compliant ang mga bus sa pagbutang og mga CCTV ug labaw sa tanan ang pagbutang og fire extinguisher. Ang mga bus operator nga mapakyas pagtuman sa mando, pamultahon. Para masiguro ginato nga kuan inigadto na mo sa terminal wala na nang dagko kayo nga problema no. Sa laon na lang. Sa laon na daan ni. Gitanaw usab sa LTFRB ang kondisyon sa mga terminal nga komportable sa mga pasahero. Nakita sa LTFRB nga dili komportable ang mga kondisyon sa North Bus Terminal nga kuwang og pansayan og init usab kaayo. Busa plano nila makiglambigit sa usa ka dakong mall nga kapasilungan sa mga tawo og posibleng magbutang sila og paging system nga motawag sa mga pasahero sa higayon nga aduna nay andam nga sakyan. Terminal management pod kagang unya amo pong istoryahan kay kung sa mall man gani basin og pwedeng dito na lang magulat ang kuan pangitaan sistema no tawagan lang i-page na lang. Suportado ni Governor Pamela Baricuatro ang lakang sa LTFRB nga maghatag og kasayon sa mga tawo ilabi na nga modagsa ang mga pasahero panahon sa kalagkalag. That's a good idea, Bia. Yeah, we will work with them on that if they need our help. But I think it's a good suggestion. Yeah. Kay para sad no nga di sila mag-antos magbuhat dito, nya suno para ba tayo kuan diha kanang ang toilet diha para ba di ba kaya paso. Hopefully, wala naman na-sort out na part, but hopefully we will be doing that. Gidugang ni Montealto nga naghatag na sila og special permit sa mga bus nga moadto sa dapit nga dili apil sa naanda nilang ruta nga magsugod sa Oktubre 24 hangtod na sa Nobyembre 5. Kadtong dunay special permit ang tugutan nga makalabyog apan kadtong walay permiso sa LTFRB isipon nga kolorom og pahamtangan og dakong multa. First offense 5,000. Kung madakpan na po kapag ugma mo gihapon imong offense 10,000 na. Double. Oo. Tapos pang third offense nimo suspended ka. For 30 days plus 15,000. May possibility pa nga recidivist gyud nga i-cancel ang franchise. Samtang dunay awhag ang weatheror sa mga tawo nga mamauli sa ilahang madapit atol sa kalagkalag. Para dili ang ma-congested no if we can plan our travel. When we are also looking into if we can put free buses for those going north and going south. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.